Igsoon niabot ba sa punto sa imong kinabuhi nga imong gitandi ang imong kaugalingon ngadto sa uban? Niabot ba sa punto nga nagselos ka sa accomplishment sa uban, sa blessing sa uban, kung unsa ang naabot sa uban? Niabot ba sa punto nga imong gikumpara ang imong kaugalingon ngadto sa uban, igsoon? Igsoon, kung naka-experience ka niya na, kung nasulayan nimo ka na igsoon, atong tanawon sa Biblia kung unsa ang gisulti sa Ginoo bahin sa atong kaugalingon, kung angay bagyod natong i-compare ang atong kaugalingon ngadto sa uban. Atong basahon sa ikaduhang Korinto bersikulo 12. Nagingon diri, hinuon dili kami mangahas aron ilhon o itandi ang among kaugalingon ni adtong naghunahuna nga labaw sila. Pagkabuang gayud nila, naghimo sila ilang kaugalingong mga sukdanan aron pagsukod o paghukom sa ilang kaugalingon. Igsoon, dili gayud nato angay nga itandi ang atong kaugalingon ngadto sa uban, ug dili gayud angay nga manimuha kita aron ilhon kita sa katawan. Dili ta magbuhat og mga butang aron ilhon lang ta sa mga tawo, ug dili nato ikumpara ang atong kaugalingon kay kana igsuon kung imo nang paningkamutan nga imong maabot ang imong anak nga binuhatan, pasabot ka na nga suyaan ka sa imong kaugalingon. Ug igsuon dili uyon ang Ginoo na tungod kay ingon siya pagkabuang gayud nila. Igsuon buang ang tao nga maghuna-huna og ingon ana, ug dili gusto ang Ginoo nga ingon ana kita. Dili uyon ang Ginoo nga ingon ana kita igsuon. Tungod kay ingon siya naghimo sila ilang kaugalingon nga sukdanan. Kana nga mga buhat igsuon, naghimo lamang ka sa imong kaugalingon nga sukdanan ug dili ka na uyon sa Ginoo igsuon. Tungod kay dili gusto ang Ginoo nga kita ang maghukom sa atong kaugalingon. Dili gusto ang Ginoo nga kita ang hukom sa kaugalingon sa uban, kundi si Lord mo imong hukom sa atong kaugalingon o kaugalingon sa uban. Nag-ingon si Lord sa Santiago 3 bersikulo 16, diin ana ang kasina og ang paninguha alang sa kaugalingong kaayuhan lamang, ana usab ang kasamok ug ang tanang matang sa daotang buhat. Igsuon, maong kinahanglan jud atong wadon kanang ato ang kaugalingon nga pagkumpara ngadto sa uban. Atong wadon ang kasina ngadto sa uban. Atong walaon ang atong pagkumpara ngadto sa kaugalingon sa uban. Ug atong walaon ang atong panghuna-huna nga masuya ta ngadto sa uban. Tungod kay ingon diri sa Santiago 3 bersikulo 16 nga ang kasina ug ang pagpaninguha alang sa kaugalingon lamang maghatag kini og kasamo. Maghatag kini og kagubot sa atong kaugalingon. Maghatag kini og kagubot sa atong pagpuyo nining kalibutan. Dili nato maangkon ang kalinaw igsuon kung imong ikumpara ang imong kaugalingon ngadto sa uban, kung imong itandi ang imong kaugalingon ngadto sa uban, kung masuya ka sa ubang tao igsuon, dili uyon ang Ginoo niana. Kung imong itandi ang imong kaugalingon ngadto sa uban, naghuna-huna lamang ka sa imong kaayuhan, dili sa kaayuhan sa tanan. Ug ato gayud ni hinumduman sa kanunay igsuon nga ang buhat ngingon ana mao kana hinungdan sa kasamok ug kagubot sa atong pagpuyo nining kalibutan. Tungod kay kanang ingon ana nga buhat igsuon mao kanay matang sa buhat nga dinautan. Mao kanay matang sa mga buhat nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Igsuon nag-ingon si Lord sa Galacia 6 bersikulo 4. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingon binuhatan. Ang tagsa-tagsa angay nga magsusi sa iyang kaugalingong binuhatan. Kung maayo kini, makapasigarbo siya sa iyang nahimo sa walay pagtandi niini ngadto sa nabuhat sa uban. Mao na isuon diri sa Galacia 6 bersikulo 4, gipahinumduman kita sa Ginoo nga ato gayong susihon ang atong kaugalingon kung kining atong gibuhat maayo ba or dili. Tungod kay kung maayo ang atong gibuhat, ang Ginoo mao gayud ang mopasigarbo kanato kung unsa kita, kung unsa ang atong nabuhat nining kalibutan. Dili na kinahanglan igsuon nga itandi ang atong kaugalingon ngadto sa uban. Tungod kay ang Ginoo mao gayud ang mopasigarbo kanimo, mao gayud ang mopaangat kanimo. Kung ato nang nasusi ang atong kaugalingon igsuon, kung ato nang na-check ang atong kaugalingon, kung ang atong gibuhat nining kalibutan maayo ba or dili,
kung wala ba nato ikumpara ang atong kaugalingon ngadto sa uban. Igsoon ato gayong maangkon kining giingon sa Santiago 3 bersikulo 17, nag-ingon diri, apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan putli, unya makigdaiton, maaghok, mahigalaon, maluluyon, maayong binuhatan, dili usab kinipilian o dili tigpakaarong imnon. Igsuon, kung ato nang na-check ang atong kaugalingon, kung wad-o nato ang pagkumpara sa atong kaugalingon ngadto sa uban, wad-o nato ang pagbati o kasuya ngadto sa uban, igsuon ato gayud kining maangkon ang kaalam nga gikan sa langit. Ang kaalam nga gikan sa langit mao kini. Una sa tanan, putli. Putli ang atong kaugalingon. Unya, makigdaiton kita sa uban. Aduna kita'y pakigdait ngadto sa ubang katawan, ngadto sa atong mga kauban nga magtotoo, ngadto sa tanan atong kaigsuonan. O mahigalaon kita. Mahigalaon kita. Dili kita garbuso sa atong kaugalingon ug dili kita garbuso ngadto sa uban. Tungod kay anaa naman ang kaalam nga gikan sa langit, naa naman sa atong kaugalingon o maluluyon kita ngadto sa uban. Diha igsuon makita ang atong maayo nga binuhatan. Diha mo reflect sa atong kaugalingon nga maayo kita nga katawhan sa Ginoo nining kalibutana. Igsuon diha makita ang imong mga maayong binuhatan kung imo kining ikinabuhi ang kaalam nga gikan sa langit. Igsuon hinumdumi ngayaw imahin kung suyaan ka ngadto sa uban, tungod kay the more ka nga suyaan, the more kang i-bless ngadto sa uban. Busa igsuon ayaw gyud balos kay ang Ginoo mao ra gayud ang mutabang kanimo. Mao gayud ang mo-protect kanimo. Igsuon hinumdumi nga naa ang Dios sa kanunay nagbantay kanimo. Na ang Dios sa kanunay nag-uban kanimo. Na ang Dios sa kanunay nag-protect kanimo igsuon. Busa atong wad-on ang atong pagkumpara sa atong kaugalingon ngadto sa uban, tungod kay dili ka na uyon sa kabubuton sa Ginoo. Atong buhaton ang mga butang nga makapasidungog sa Ginoo. Atong gamiton ang mga langitnon nga kaalam, dili ang mga kalibutanon nga kaalam. Amen? God bless sa tanan.